Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ani ana punta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules pizza DC unsa naman tarong adlaw may galadiron DC kon taron pizza 12 no pizza 12 ni ining bulan sa Marso tuig 2025. Ayan, no? So may munto na kanatuntanan mga hingala nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskayas pangluwas. So, walay ubo, walay sipon, walay hilanat, walay laban sa ulo, walay sakit sa tiyan, apan nagginhawa pa. No? Kay lisod man kayo mga higala o wala na ta magginhawa mo, ding wala maglabad ning ulo, kawa na dahil mangginhawa, no, pastila. No, so, manang may mudto na kanatuntanan. So, atong unang nga kumustahon, of course, ang atuang talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, no, kabalo ka karong mga panahon na mahigala, hilabihan in town kakuan ba, kanang gitawag na to ang kahago sa atong talahorong obispo karong mga panahon na, tungod kay nagpadayon man lagi ang iyahang pastoral visitation sa tanang mga parokya, no, naka-schedule. Mahuman ang iyahang pastoral visitation mahigala unya pa sa pizza sa kwan pa sa September pa. Hinay lang bishop ha. Hinuon na manoon sa mga kauban nga mga kwan kini mga kaparian nga membro usab sa visitation team. Ayan, no, nahala no may mudto na kanatuntanan, of course ato pon nga timbayaon og may mudto ang ato ang mga kaparian nga mikuyog usab sa ato ang talahoron nga obispo, no, sila si Father Moloteria, si Father Alar, no, si Father kining sila daghan kay sila gala, no, wala na ako makuan mahinumdumi ang uban pero daghan kay ni sila, no, Father Igos, no, daghan ni sila. Nahala no may mudto na kanatuntanan og atong iyampo gyud mahigala nga ato ang talahorong obispo sa iyahang karon nga pagpadayon sa iyahang mga gimbuhaton, no, sa pagbisita pastoral sa mga kaparokyahan. Ug ang ato pong mga kaparian, no, nga busy usab kami kaluoy Ginoo humana ang amo diri dapit sa from Himalalod to kanang Manhuyod humanami, no. Nahala no kamo na po din ha. Ano naman kayo basta kay preparado lang gyud, no, mas maayo gani. Unya padayon dahil nato po nga pangahuhaga, no, sa alang ni antong wala pa maka kuan ba wala pa maka pilgrimage, no, pilgrimage yun ta, no. Ako karong Sabado mag-pilgrimage mi ng ako mga sakop diri adto mas pinakaduol na mo nga pilgrimage site ang kining Himalalod, no, man among pinakaduol nga pilgrimage site nato. So muna nga mangadto pod mi karong Sabado pohon muna nga usa sa mga kinahanglanong buhaton mao man lagi kining mangumpisal ta kamo mangumpisal mo og ingon mano sa mo appeal sa Station of the Cross o yung mano sa mo apil sa Santos nga misa. Muna nga sa ako adiri, ako na lang daan ni silang gikuan ako ni silang giandam, no, karong Biyernes pohon panawagan dahil sa ako ang mga sakop there is ayungon nga do na tay kining pakumpisal sa buntag, no, the whole morning pakumpisal ta, no, atong pakumpisal tong mga manguyog paingon dito si Malalod karong Sabado nya pagkagabi gihangyo po na ako sila nga moapil sa Station of the Cross din pagkabuntag alas 8 magmisa mi din paghuman mangadto na dayon mi dito sa Himalalod para sa among final stage sa among pilgrimage of hope. Ayan, no, pilgrimage of hope kay karon ko ana mahigala ko man taron Jubilee Year of Hope mo ang amo pod pilgrimage of hope. Ayan, no. Lahala no may mudto na kanadton tanan ari na ta mga higala sa CBCP News, Balitang Simbahan, ining kabudtuhon. Ang grupo sa mga Camilians, no, kanang Order of the Ministers of the Infirm celebrates their 50th anniversary of their missionary presence in the Philippines at St. Camelos Seminary
in Marikina City in March 8, no? Kining order of the Ministry of the Infirm na ila kini sila nga mga chameleons, no? Kaya ang nagkuan nila nagtukod nila kung wa ko mo sayo mao si Saint Camelos, no? San Camelo, no? Muna nga ilang gisaulog, no? Ilang gisaulog ang ika-50 ka tuig nga ilahang presensya dinhi sa Pilipinas. So congratulations sa inyo mga chameleons. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope's condition continues to improve. The Holy See Press Club says that recent improvement in the Pope's health situation have been further consolidated, but notes that he will need to remain in hospital for some time still. The Pope participates via video link in both the morning and the afternoon session of the Curious Spiritual Exercises. No? So pasalamat as Ginoo mga higala, no, nga medyo kanang gitawag na to sa in English og miarang-arang na. Atong tawag sa Binisaya dahil in English. Kining gitawag na to sa Binisaya og sa atong pinulungang Binisaya, miarang-arang na, no? Ang kahimtang sa atong talahorong Santo Papa, no? So pasalamat agdako sa mga nanag-ampo og nangikamot nga ang ato ang talahorong Santo Papa mamayo na gidusabang panglawas. Nahala, no? Mayong mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Nahala, no? Nahala padayon ta mga higala, ari kita sa ato ang Saint of the Day. Boy na karong adlaw mga higala, pizza 12. Pizza 12 na kini sa bulan sa Marso ang ato karong santo mao si San Serafina, no? Santa Serafina. Bayno mahigala kini si Santa Serafina na tawo ni adtong tuig 1253 dito sa Tuscany, Italy. Born beautiful and attractive, but a rare kind of disease affected much that she was physically deformed, but still she was fervent in her prayers, offered her pain to the Lord. When her parents died, she was left in a more horrible situation. Neighbors attended to her. Her prayers were more focused to the crucified Christ. Upon her death, flower smell was all over the place. When she was laid to rest, many miracles were reported upon her intercession. Ayan, no? So karong adlaw mahigala hinumduman nato ang usa ka maanyag nga babae pero nadaot lagi tungod sa usa ka talagsaon kaayo nga sakit, no? Muna nga ang iyang pangalan mao si Santa Serafina. Muna nga mangayo pug kita sa pangalan ni Santa Permina, Santa Serafina kung aduna magani kitay mga talagsaon kaayo nga klase sa sakit, no? Rare kind of diseases. Hala, no? May mundo na kanatong tanan. Kumusta naman mga higala? Ato mga igsuon nga kanunay nagsunod usab sa ato mga programa sa DYWC. Kumusta na dahil po lang ako ang partner din sa kining WC, kining istasyon DYWC. Si Sister Pritchie Ombak, no? Nga kanunay usab nga mo tigdawat sa akong mga video, no? Gikan diri sa ayungon iyang dawaton nga iya po nga ipasulod din na sa istasyon. Muna ako yung partner mga higala, no? Muna ako ang gitawag na to og receiver. Ayan, no? Lala, no? May muto na kanatong tanan mga higala. Ari na ta sa ato ang sa mani. No? Kaya rin nata sa atong mga topic, higot-hisgot ginagmay. Okay, sari nata sa ato ang mga pagtulunan. Father, ngano ang mga Katoliko muatubang man og imahin o larawan o estatwa kon mag-ampo. Okay, no? Actually, no, kining pangutana ha, maura po na itubag sa pangutana, ngano man pod nga ang mga laing relihiyon kung mag-ampo ilang piyungon ang ilang matang.
kabantay kas mga laing relihiyon mahigala nga kon magampo ilang piyungon ilang mata kung unsay ilang tubag maora po yatuwa. In order to situate ourselves kung maingon sila nga kanang aron nga mapahimutang nila ang ilang kaugalingon diya sa presensya sa Ginoo maupod ta, no? Na ato pong mapahimutang atong kaugalingon diya sa presensya sa Ginoo. Kay nga naman kana agong lugar nga naay mga imahen nagpasabot ka na nga kanang lugar anaa ang diwa o espiritu sa Dios. Kay naa baya ang mga imahe, mga balaan nga mga imahe. No? So again, ada pangutana nganong ang mga Katoliko magatubang manog imahe, larawan o statua kung magampo. Actually, maura po naghapon sa pangutanahan, maura po ng klase sa pangutana kung ngano na ang mga laing relihiyon magpiyong kung magampo. No? So kita kung magatubang kita imahe nagmaghilakta o para nato para nato naang yun siya maupo na ang ilahang maupo na sa laing relihiyon maghilak po na sila. Siguro musupak ang laing relihiyon pero muna ako ang pangagpas, no? Muna ginaingon nga correct me if I'm wrong. Pero kanang mga laing kita ko magatubang ta sa imahe nga maghilak pud ta tungod ka alang kanato anaa gyud siya mismo diya sa atong atubangan maupod na ang ilahang siguro gibati ngano ang mga laing sikta kon magampo managhilak pod. Murag maumaora siguro pero correct me if I'm wrong, no? Dili ko na ingon nga mao gyud na pero kuan ra gyud kana bang maumaora siguro dili lang gyud ko ingon nga mukhang ko convince ko kahit pa ako rin na siyang pangagpas pa. Sa Deuteronomy 4 kapitulo 23-24 nakaynon kini pagmatgon kamo nga dili ninyo hikalimtan ang kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios nga gihimo niya uban kaninyo ayaw kamo paghimog mga kinulit nga larawan sa bisag unsa nga gidili Ginoo nga inyong Dios kay ang Ginoo nga inyong Dios kaya ang Ginoo ngayon yung Diyos kalayo nga muutot, Diyos nga abubuan. No? Sa ato pa, no? Ato ning kuanon ato gini siya nga i-qualify, no? Pagmatgon kamo nga dili ninyo hikalimtan ang kasabutan sa Ginoo nga inyong Diyos nga gihimo niya uban kaninyo. Ayaw kamo paghimog mga kinulit nga larawan sa bisag unsa nga gidili sa Dios. No? Muni siya nga gidili sa Ginoo nga inyong Dios. No? Sa ato pa dunay mga larawan nga gidili. Sa ato pa kay dunay may mga larawan nga gidili, duna po yung mga larawan nga gitugot. No, nya asa man nato mabasa mga higala kining mga larawan nga gitugot sa Exodus kapitulo 32 bersikulo 19. Sa dihang nakaduol na si Moses sa kampo ug nakita niya ang nating baka, no? Sa mga baka ang iyang mga tao nga nagsayaw hilabihan niyang sukua gipusdak niya ang mga papan nga bato ug gidala ug nangapusgay kini diha sa tiilan sa bukid ug gikuha niya ang nating baka ug iyang ilang gihimo ug gidauban kini. Sa ato pa klaro kay no unsa nga kining unsa nga gidili nga larawan katong mga larawan nga nagrepresenta sa dili tinuod nga Dios. Ayan, no? Nya kining atong mga santos wala man ni magrepresenta sa dili tinuod palitan nato lang i-qualify aron dili ta maglibog. Kining imahe sa ato ang Ginoong Hesukristo. Nga kay mituo man lagi kita no nga ang atong Ginoong Hesukristo Dios ug tawo nga matuod sa ato pa ang iyang imahe nagrepresenta sa tinuod nga Dios. Ato pa wala kini gidili kining naa diri sa Exodus kapitulo 32 bersikulo 19 kuan man ang gipangbuak ni Moses kuan man ni imahe sa nating baka nga ilahang gipaka Dios. Kita wala bantaan ang mga nating baka nga atong gipaka Dios. Ang ato ang gipaka Dios dili man ang mga imahe kung dili ang mismo nga gihimuan sa kining gitawag nato og imahe. Pananglitan ang atong Ginoong Hesukristo
ang mismo nga estatwa sa atong Ginoong Hesukristo wala nato gipaka-Dios. Ang atong gipaka-Dios mao kanang gitawag og ang iyahang ang iyahang mismong ang siya mismo, no, siya mismo. Ang iyahang larawan ato orang gitahod. Unsa may tawag nato niya na sa English, veneration, no, gi-venerate nato, gitahod ra ba. Pananglitan ko, naabay po na sa ilaha siguro nga pagtulunan nga kanang picture sa ilang amahan o inahan, dili ba po na nila pasagdan, dili ba po na nila pasipadaan. No? I don't know kung kining mga laing pagtulunan o wala ba yun sila picture sa ila. No? Wala ba yun sila picture sa ilahang mama, sa ilahang papa, nga gibutang diya sa ilahang sala. I don't know, wala mo ko kasuludan na ilahang mga balay. Pero nagduda ko nga murag naa gyud. No, nga kana bang ilahang mga nga di kana bang nga kini sila mismo nasayod gyud sila nga dunay mga larawan nga wala pod gidili. No? Kay panalitan kanang larawan sa ilahang ginikanan wala pod gidili. No, nya mingon sila wala man namo gipaka-Dios, mao gihapon ang larawan sa mga santos, wala pod namo na gipaka-Dios. No, sa ato pa pwede lagi na sa kay wala man lagi na namo gipaka-Dios na mga imahe. Amo lang gitahod na po mo gihapon siguro na ninyo, di po dagay ninyo dugay kisi-kisio ng picture sa inyohang di po dagay ninyo kisi-kisio ng picture sa inyohang ginikanan nga patay na. I don't know, basin po tinuod og wala gyud mo picture gyud. Pero og maduna man gani, no, dili po dagay ninyo pasipadaan ang mga picture sa inyohang mga ginikanan. No, nya mo namo nang ipaka-Dios mao gihapon sa picture sa among mga santos kay kining mga santos namo sa Mama Mary, mga santa ba kanang imahe ba. Ang abot na kong ipasabot og mga santos. Kini bang mga estatwa, no, imahe sa Mahal nga Birhen nila San Isidro, wala na namo gipaka-Dios, amo lang nang gitawag sa English o gipasidunggan. No? Mao lagi gihapon na basin pag matay lang grabihan ay pag wala gyud may picture sa inyong mga ginikanan nga patay na o sa inyong anak. Na po dagay nyo, nya unsa man inyo ba nang pasipadaan? Dili po dagay nyo na pasipadaan kay mo lagi na no, dunay handumanan. Mo po na sa amoa nga kanang mo po na nato mga Katoliko no, ang mga picture nila ni San Isidro handumanan po na nato sa mga maayong buhat sa mga santos, sa San Isidro, San Vicente, ano niya. Kaya mga laing relihiyon lang lagi sa ato ang pagtahod sa ato ang mga santos, nagkuan man lagi kanang gitawag nato kanang nagtuo sila nga atong gipaka-Dios kay nagluhod man gud ta. Kay kita gong mga Katoliko usa sa paagi nato sa pagpakita sa atong pagpaubos mao man gyud ang pagluhod. No, kay nagtuo man sila nga ang pagluhod nato atubangan sa mga imahe pagsimba na dili doon na tay pagluhod nga pagsimba kanang atubangan sa mga imahe sa mga kuan sa mga sa tumahal sa krusipiho ba, pero dili gyud mismo nga ang kanang krusipiho mo atong gisimba isip Dios, kung dili mismo si Kristo nga maoy nga gihulagway sa krusipiho. Para nako sayong dagi na siyang sabton basta kay mosabot lang yun ka, no? Pareho sa good na og usa ka bana ba nga iyang hagkan ang picture sa iyang asawa, wala man na nagpasabot nga ang iyang kanang iyang picture sa iyang asawa ang iya na gyud ang asawa, di mo pala lagay makasabot po lagi yun ang bana na, no? Na pananlitan I don't know kung wala ba yun kay bana nga mukis og picture sa iyang asawa. Panalitan ang iyang asawa tuwa sa Saudi nga nitawag lagi kay malagi na gimingaw nya samtang nag-istorya sila sa picture sa kining naaba diha ba sa cellphone. Paghuman gikisan sa bana ang cellphone. O pinagay into masuko ng Pwede masuko budlogay in tao ng ang imuhang bana nga nung gikis kada cellphone kay naa malagi imong nawong lagi din ha. Ingon na sa tabi nyo yung sabton pero I don't know, pero walang uban dili magyud lagi mo sabot kay para gid nila sayop man jud lagi ng atoa. Pero dili lang ta mamugos ang atoa ato lang gipasabot sa atong isig ka Katoliko.
no, nga ang atong pagluhod atubangan sa mga imahe sa mga santos dili na pagsimba kung dili pagpaubos, no. Kaya nito umalagi kita nga ang mga santos ato ang nasa kiliran sa atong Ginoo dito sa langit, unya sa ato paduol na kay sila, may access na sila muna nga sa ato ang pangayog panabang nagpaubos kita kay naa ba poy mangayog panabang nga magpataas, so magpaubos kita unya ang pinaka timailhan nga nagpaubos kita atubangan sa usa ka tawo mga atong pagluhod gyud ngani ana, no. So ano niya ang awan lagi ang mga relihiyon di man lig mutuo kay para gyud nila nagsimba man tong Dios, pero ato na po na silang sabton kay di naman gina sila mutuo pa bisag unsaon pa nato nagpasabuti man gina mutuo kay mao naman giilang namat ang kahayag lagi nga kitang mga Katoliko nagsimbag Dios unya ang mga Dios nga ilang giingon ang atong mga santos, ang imahe sa atong mahal nga birhen, ang mga imahe sa atong Ginoong Jesucristo, pumunay ilang ipasabot og mga Dios. So ate mahimo ana. No, pero para natong Katoliko, at least we know nga dili in taon na wala in taon tay gisimba nga ganang Dios. Ang atong gisimba nga Dios dili Dios kundi tinuod gyud nga Dios unsa man ang Santisima Trinidad, no? Ang Santisima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Diba, no? Balikan ako na ugma ng kuana mga higala. Kay hot kay nang isyuha. Yung mo ganay hinungdan nga daghan kayong mga Katoliko nga nadani pagbalhin sa laing relihiyon anang isyuha. Kanang isyuha gyud, no mo ganay pinaka-issue nila. Kanang uban dili kayo kanang yung imahe, no, kay mo gunay wala kay masabti sa atong mga igsoon nga namalihin das laing relihiyon o maupo na wala gyud masabti sa mismong laing relihiyon diri nato. Nang kita mga Katoliko ato gid ang sabton ha sa ato pa atong naon nya ang mga hulagway, mga estatwa, mga santos nato wala gyud nato nagisimba isip Dios kun dili ato ra na siyang gitahod kasama ra gud nga ang picture sa atong mga ginikanan, sa atong mga apuhan nga naa kanato ato gyung gitaho. Dili pa dugay ta makaako og yatak-yatak anang picture sa atong ginikanan. Di pa dugay ka makaako og yatak-yatak anang picture sa imong bana, imong asawa nga patay na, no? Di pa dugay ka makaako dagay mapunta, no? Pero sila makaako raman sila kay para lagi nila ang ato ang kanang pagsimba, pagpaubos atubangan sa mga santos, pagsimba magyuguno, dili na lang ta maglali sana kay dili man lagi angin lalisa ng pagtuo, no, dili man angin atong ipamugos kay mao man ato, pero ato lang pong dipinsahan. No, klaro? Anala no, din na lang takutob ako, dili ko makig-away og laing relihiyon kay pareho sa malagi ta gituhan Ginoo man, pero doon na lagi tay laing kalahian sa pagpadayag sa atong pagtuo. Kitang Katoliko naapod tay ato ang padapangi sa pagpadayag nga wala nila masabti ug doon na pud sila mga paagi sa pagpadayag nga nakasabuta. No, ako nakasabot mo ko na nga magpiyong sila, nga mamakpak sila, nga magsayaw sila, kasabot ko na expression man na silang pagtuo. Pero kita di sila kasabot nato nga muluhod ta, nga manguros ta, o di wa sila kasabutan na. Pero kita nakasabot ta sa ilahang mga gipanghimo. Sila wala lang sila. So muna dapat ang diferensya kay kita nakasabutan nila pero sila wala kasabot nato. Muna nga ato po mga kaubang mga kalaing mga Katoliko sa oda na malhin po dito nila. Doon na ko nailhan nga taga-Siaton mga higala nga hilabihan gyud ka dibuto sa mahal nga birhen nga nahimo ng pastora. Di na ako isulti ang pangalan. Taga-Inalad na silingan ng muling. Taga-Inalad na. Di ko ang gana siya. Kung nasayan pa ko Siaton, ko ang gana siya. Kanang, ko ang yun. Kanang, nakabanday ko anak kay gikan ko atos bayawan. Nakimagi malagi tag Siaton. Pag-abot na ko Siaton, dito sa atubangan. Naking istorya itong usa ka lalaki nga nagpailag siya ang kaugalingon nga pastora na siya. Uy, dili Katoliko man siya kay sa una. Mo kuan man ni kauban man ni namo sa kapilya sa una.
mo man ni ikuyog-kuyog sa unang Brad Muling karon pastora naman so malagi na nadani sa pagtulunan sa laing relihiyon kay siya day mismo wala kasabot sa atong pagtulunan namuna nga kung mas maayo giralang karatong Katoliko nga sabton gid nato atong pagtulunan okay klaro ala din nila mo nakita kutob ako lang gyapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Duna Katimio Akab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkaagahong tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!